Ang pasyon sa atong Ginoong Hesus Kristo sumala ni San Mateo. Ang pasyon sa atong Ginoong Hesus Kristo. Kapoy. Kapoy ba? Kapoy barog, no? Kapoy sad og yaw-yaw ang ato diring mga narrator. Supposed to be wa ra tay tubag-tubag ato, wa ra sa tay panguros, igo ra gid tang maminaw. Haron makapamalandong tag maayo. Dili na kinahanglan unta nga maghumili pa ko kay nindot naman kaing pagkasaysay ang maong pasyon. Mangutana na lang ko ninyo, unsa may inyong gibati? Laay? Puol? Paminaw? Kamong naas gawas, alimuot ra ba diha niya, sige mog barog, unsa may inyong gibati? Wa ra, no? Hinaot pa unta nga naa moy gibati. Sa atong unang pagbasa, miingon diri nga ang Ginoo nga magpakatao gihatagan sa mga maayong pulong aron inigsulti niya makadasig natong tanan. Dili lang pulong iyang gipakita, buhat pagyod nga makadasig. Nya unsa maning buhat nga makadasig? Kana bang muantos ka, magpakamatay ka para sa kaayuhan sa imong isigkatao. Ganahan mo ana kanang naitaw nga moantos nimo nya magpakamatay pagyud para nimo? Ganahan mo ana, dili? Kahina istingog. Kinsa dinhing mga bana nga ni aron nga andam magantos og magpakamatay para sa ilang asawa? Taas ang kamot. One, two, mga apostoles na pugos. Salamat, naay mga napo o mga 15 kabuok. Kadaghan nato, wan agi ta naso dinhi sa simbahan kay porting daghana. Daghan kay mga bana diha, pulos-pulos mga Judas. Liwat ni Judas nga wa mo antos. Basin pa, mas buotan man kuno ning mga babae sa Jerusalem. Kinsa dinhing mga asawaha ang andam magantos og magpakamatay para sa ilang mga bana? Taas sa kamot. Mas jutay ang mga asawa. Mao na mas yawanon pa mo sa inyong bana. Mao na nakusog kaing divorce karon. Mao na siging buwag kay di man mo antos, di man magpakamatay para sa uban. Mao na nga kusog kaing gubat karon, pinatyanay og labaw sa tanan, kusog kayo ang virus nga gihatag sa yawa kay nganoman wa na may gustong moantos og magpakamatay para sa uban. Unsaon man nato pagpraktis pagantos, sugda nato dinhi sa simbahan. Antos kayo ang atong pagadtos gawas. Salamat sa ningadtos gawas. Nasa tay gamayng pagantos sa atong pagprosesyon. Taas-taas biya to, init-init na biya. Kadtong nang laktod, mga Judas to. Ningon, ngano mutuyok pa mo ta dito, naram da duol na kayo, anang laktod ang mga Judas na kuto nang Judas ay nang lakaw na. Anto sa kaayo nga wa dayon ta pasudla kay gi-arrange usa sa mga usherates. Nya duna na unta toy nauna din higanhi sa simbahan, wa hinuon makasod, tua na hinuon dito sa gawas kalingkod. So kadtong miilog og so diri nga di gyud magpaawahi, mga Judas mo. Pero kadtong naghuwat lang og asa sila palingkoron, congratulations, pwede na mo mga matay. Mga buotan kayo mo, no? Dako kay mo grasya nas Ginoo. Unsa pagilain nga pagantos nga atong ikahatag nga anhi nato sugdan Sa simbahan kanang paghog sa kolekta. Antos na kay murag imong gikuha ang part unta sa imong kaugalingon aron ihatag nganhi sa simbahan. Sige, lingi ay imong tupad. Ing nagaandam na kadyag ihog sa kolekta. Ah, kamura ba sa dayon ra ba mo lingiw-lingiw ini kolekta na. Ana. Unsa pa laing pag-antos nga atong mahimo practice dinhi simbahan, labi na dinhi sa atong parokya? Palit og slot. Kana dako-dako na ng pag-antosa. Kana bang kuhaon na nimo ang para nimo pamugas unta para snacks, para unta to nimo sa kalipay kay mopatad ka ng swertres, para unta to sa imong sigarilyo, para unta to sa imong pariban sa imong buhok, pa-colors buhok, pero wa na lang nimo gidayon kay nganoan ipalit nimo og slot. Antos ba yan na? No? Nga tanawa, di gyud manubag. Salamat kay naa na tay slots nga nahali, no? Ato ning suwayan og update ang atong SBF DAG para sa atong kumbento. Pagtukod niini, naa na tay halin nga 12,289 ka slots. Atong pakpakan ang nag-antos para ani. Sa ato sang special slots nga GPHJ para sa ato karong Holy Week o para sa atong pista pohon sa Abril 29, nahalina na sad ta og 8,801 ka slots. Oh, pakpak yapon. Kining atong SBF DAG tag 500 ni naapay kayan, pwede ninyong antusan, napay available nga 63,711 ka slots. Nya kining atong GPHJ tag 100 ra man ni per slot, naapay available nga 36,199. Mas maayog paspasan ni nato kay kutob ra ra ni sa Abril 29. Kini siya mga pag-antos. Mura sa ni siya ginagmayng kamatayon. Unsa may nahitabo sa diha si Kristo nag-antos og nagpakamatay? Una, naghatag siya kalipay sa iyang isig katao. Kalipay gyud. Hastagong mga dautan, lipay kayog sigig latigo niya, siging bugal-bugal niya, lipay. Niya ang kato sang na nag-antos nga naghilak kuyog ni Hesus, unsa say resulta? Nangalipay pagkabanhaw ni Hesus. So kini sang mamalit na tog slots og magsigig hogs kolekta, magsigig alagad sa simbahan sama na to mga choir, mga lectors, mga pimag, mga usherates, mga sakristan ug uban pa, malipayon sad na sila og maghatag sad na natog kalipay. Kung kamo sad magantos mo diha nga dili gyud mo mag-ilog-ilog, di sad mo masuko, di na mo magyawyaw, di na mo mga saba, maghatag sad mo og kalipay. Sige, lingi ay mong tupad. Kay murag gikapoy ng naong anada. Lingi ah, ing na sugod karon din agid tika paantuson. Sige, ing na na. Ha, wa gyud mo lingi ang uban. Sige lang. Kining atong mga gipili nga mga apostoles, sugod ugma, musuroy na ni sila sa mga balay dinhi sa atong parokya. Naot untag di ni sila mapaakan sa iro. Ang ilang buhaton, mangumusta ninyo, unya mambendisyon sa inyong balay, nya naa ni sila dad-on nga murag kahon nga naay buslot gamay. Kahibaw na mo unsay angay ninyong buhaton. Antusan na nila, hinaot unta mo antos pod mo sad og paambit, no? Ana na siya atong buhaton. Niya sugod karong simanaha naatay mga activities na sa atong program ala antusan tana. Nya kining maong pag-antos mag-anam nig bunga og nindot sama aning nahitabo sa tong simbahan, ninindot na nipatag na gaydias gawas na nag-antos diha intawog abono nya nispalto ana. Nya ang inyong gipamalit nga slots atong ibaya diha. Kauyon ba mo nga ni saka-saka ng yuta diha? Okay, sa una katong maglingkod diha managhangad ba taras fathers babaw, taras fathers. Ah, karon level-level na ta, no? Ana, sige, ato sa kunong tan-awon ang atong bag-ong kumbintong gitukod og nindot na ba? Na atong tan-awon sa atong screen. Ana na, tanawa. Ah, sa miaging semana. Ah, naglungag-lungag patos miaging semana, dagko pa kay mga lungag, naugbok ang kasagaras mga haligi na. Murag tulo na lang kahaligi ang mapamataod. Mao na ni karon ang bag-ong kalambuan. Ipatag na na kuana nag ano po, gipreparar na para sa flooring. So atong pakpakan ang atong kaugalingon sa atong pagtinabangay. Kamosang mga online parishioner, salamat kayo nga bisag layo kay mo diha, niantos mo, mitabang mo pagpagaan sa among mga palasonon diri sa pagtukod sa kumbinto. So ato sang pakpakan ang atong mga online parishioners. Salamat kay ninyo. Nangapagaw na lang guning akong tingog para siging baligyag slat. Pero labaw sa tanan, mga igsoon, ato giyong pasalamatan ang atong labaw nga makagagahom, ang atong Ginoong Hesukristo ug ang mahal nga Birhen Maria sa ilang pag-antos nga atong gihandom karon nga maoy mobunga og dakong kalipay sa atong kinabuhi. Atong pakpakan ang Ginoo, ang mahal nga Birhen Maria sa ilang dakong gasa kanato.